ato sa arion kadali si kasaman Jane Gallardo kay dunay usa ka babae mga kagalaan nga diin sus Ginoo ko gimartilyo o gidunggab sa iyang hinigugma nga wa makadawat nga buwag na sila sus sa banay nga hitabo ganina ning kadlawon mga kagalaan diri sa may barangay Carita ning siyudad sa Subo ato kaon usay duga mga updates pagkakaron usa ka 24 anyos ning nga babae ang gimartilyo gidunggab mga kagalaan ining iyang hinigugma kanhi paita no ato i-check sa ang report uban ni kasama nga Jane Gallardo mga higala og standby kasama Arnold sa duga mga updates karon yes kasama Jane DYHP RMN Report. Radyaman na Attorney Rufil na agihapon ta karon dinhi sa may sitio Bagong Buhay, barangay Careta ning Dakbayan sa Subo diin nakabsan gidto sa kinabuhi ang 24 anyos na babae nga gipatay sa iyahang kanhi uyab Attorney Rufil mga usa kasama nga ni babayhana kasama Jane namatay naman tao ni ato lang nga ni kay namatay na ra ba na nailhan ni si Attorney Rufil nga si Percy Pakulaba pero mas nailhan siya dinhi sa iyahang angga nga si Lala ang tawag ani niya pero ang tinuod niya nga pangan Attorney Rufil kay si Percy. So nag-abang ra ni sila dinhi Attorney Rufil niya naa sila sa babaw nga bahin aning Dos Andanas nga balay. Ang kani si Lala Attorney Rufil kay naabtan na lang ni sa iyalahang mga kabanay sa babaw nga duguan na pasensya po sa mga naminaw na to karon Attorney Rufil nga napuno na siya gid naligo na siya sa iyang kaugalingong dugo tungod kay gimartilyo ang iyahang ulo Attorney Rufil nya wa pa gid na punto ang maong suspect gidunggab pa gid ni siya nakaangkon ni ang maong biktima Attorney Rufil og samad sa ulo sa iyahang tuo nga bahin sa iyang ulo dinukdukan sa martilyo nya diri sa iyahang wala nga sa tiyan ni Attorney Rufil nakaangkon pod siya mga dinunggaban daghang nga mga dinunggaban matod sa pagsusi pod sa mga sakop sa Soko kaganiha kay nahitabo ni Attorney Rufil mga alas 2 pasado kaganihang kadlawon apan ang iyang mga igsuon Attorney Rufil nga naara pod nag-abang dinhi sa ubo sa maong balay ang ilahan na lang gid nga nadunggan kaya ni ago na ning maong biktima kanang tingog nga medyo nagtingkit sa kasakit Attorney Rufil wala siya nakakuan nga tabang niya pagsaka nila sa taas mao na to ilahang naabtan niya ang kaning suspect Attorney Rufil kay ni Biya nagsakay sa iyahang motorsiklo matod pa kaya doon namin nakakita nga mga tambay sa gawas mao ang ilahang nakitaan kaganiha pong kadlawon sa pagsibat sa pagsusi sa ato ang mga kapulisan ug sa mga sakop sa Soko Attorney Rufil nakuha nila ang martilyo nga gigamit sa maong suspect apan wala na nila nakuha or nakitaan ang kutsilyo nga gigamit pod Attorney Rufil gituohan nila nga gidala ni sa maong suspect sa pagsibat pod niya human niya gibuhat ang maong krimen. Okay, Jen, kini ang kining maong panimalay na amo ni sa may Carita, daghan man kay na mga balay ba ng Carita nagasikit-sikit pa na nya ilang igsuon na naman pud ka sa silong. Unsa man kining maong babae nga si Lala, unsa man ni kinsa may ang kauban sa taas nga nagpuyo? Ang iyahang kauban na Attorney Rufil, ang iyahang size anyos nga batang babayi. So naa sila usa ka kwarto sa taas Attorney Rufil. Bali ang kaning ilang giabangan dunay 3 ka kwarto sa taas niya gi-occupy nila ang usa samtang ang iyahang igsuon Attorney Rufil naa ra dinhi sa silong. Okay. Kaya, so kining babae, kining 6 years old nga bata, unsa man ni anak ni nila sa iyang hinigugma? Ang kaning mga bata Attorney Rufil anak ni sa unang kapuyo ni Ning Lala. Unang kapuyo. Okay. But kining nagdunggab niya ikaduhang kapuyo niya ni? Ikaduha na ni niya nga uyab-uyab Attorney Rufil. Kisingan ani para madakpan makuan dayon na to. Kisingalan ani? Bigpiyag naman gid ni Attorney Rufil no nga nailhan ang suspect nga si Christian Lavares. Okay, Christian Lavares. Okay. Nagpangdaron ko ni siya ga 24 Attorney Rufil nya kanhi nag-eskwela man din siya isip usa ka criminology student Attorney Rufil. Apan usok wahi man kaayo sa iyang gieskwelahan kay nagbuhat naman og hinuon siya og krimen. Kini si Kuan Lala, unsa may trabaho ani o kini si Christian unsa may trabaho ani? Ang kaning hibawan na Attorney Rufil nga ang kining maong suspect nagtrabaho ni siya sa Mandawi Foam. Ang kaning biktima nagtrabaho ko ni siya isip teller sa kanaganing mga swertrisan Attorney Rufil. Mga lisensyadong swertrisan matod pa. So mao na iyang trabaho niya
Ang kaning atong hibaw-an gikan ra pod sa mga kabanay ato ni Rufil nga mag-anhian raming maong suspect bisan pa man og buwag na sila ining biktima kay gusto siya nga makipagbalik. Apan ang kining maong biktima ato ni Rufil dili na siya gusto kay medyo duna po'y batasan ning maong lalaki niya. Matod pa dili man niya dawat ang anak sa babae ato ni Rufil. Oh, so sa man dugay na ni sila nga nagkauyab, nagkaipon gyud sila kasama nga Jane. So unang kaipon do na si anak nga 6 years old na, kining ikaduhan niyang hinigugma, nagkaipon ba gyud sila kasama Jane? Mag-anhian ra ang lalaki ato ni Rufil. Usahay gani himatug nya mouli ra pod siya maadlawan ato ni Rufil. So dili siya permi nga naa, mag-anhian lang gid siya. Apan may bawan ato ni Rufil, 8 sila ka buwan nga nagkauyab ni ining maong suspect, wala pay buwan nga nagbuwag pud ni sila. Nya ito lang niaging mga semana ato ni Rufil, sige ni og suyo ang kaning maong suspect nga makipagbalik lagi, dadaan niya og mga buwak, mga chocolates, pero dili ganahan na ang biktima nga makipagbalik. Tungod kay higugma man sa inaakaning biktima ang iyahang anak nga 6 years old nga. Pirmi man awayon matod pa ni ining suspect ato ni Rufil, gusto man nga ipauli sa amahan. Maoy hisgot din sa mga kabanay po ato ni Rufil kay ganahan siya nga masolo niya kaning si Lala ato ni Rufil. Ang dawat niya dili naman ganahan makipagbalik ning si Lala, hinungdan nga kagabi pa di ato ni Rufil ni anhi to ang mga suspect mga alas 7 sa gabi nya matad sa igsuon nga dinhi na to na gituohan nila nga dinhi na to nga nakatog. Apan normal ra nahimo na lang normal sa ilaha ato ni Rufil nga makadungog sila og mga lagubo sa taas. Kaya binilang kanang ginagmay ra nga away sa manag-uyab ato ni Rufil. Apan dinha ng mga alas 2 pasado tinga naman ang kaming mga igsoon or kaning mga kabanay nga naa sa silong nga medyo nagtingit man sa kasakit ang maong babae. So mao tong ilang gisaka ato ni Rufil mao to ang ilahang naabdan nga grabe gid ang iyahang naangkon nga mga samad tungod sa pagmartilyo sa ulo o pagdunggab sa iyahang kilid sa iyahang tiyan ato ni Rufil. Pila man kasamad dinong gaban o pila man ka dukdok sa ulo in town ani martilyo nga gigamit kasama Jane? Base sa atong pagpakighinabi sa sakop sa Soko ato ni Rufil, wala sila mabutiya gid no kung pila ang dinunggaban apan ang ilaha lang yung gi-disclose sa ato ni Rufil nga ubay-ubay gyud ang iyahang naangkon nga sama dinunggaban dinhi sa iyahang kilid apan ang iyahang ilahang nakita sa ulo ato ni Rufil dunay usa ka dinukdukan sa martilyo apan grabe ang naangkon nga samad niini ato ni Rufil. Kaya ang ilahang gituuhan una ni siya nga gidukdok sa martilyo kaya medyo nauga naman ang dugo sa iyahang ulo ato ni Rufil. Usa siya matud pa nga gidunggab dinhi sa kilid. Naabtan ni sa mga kabanay ato ni Rufil nga gaubo ni ang maong babayi sa ilahang higdaanan dinhi sa taas. Gaubo siya nga mura gani pingit gid sa ato ni Rufil. Mura sa pingit nga mura gigulitan niya ang iyahang tiyan or kilid sa tiyan niya. Doon natin nakuha ato ni Rufil nga witness ang maong bata kaya kuyog man ang maong bata atong higayuna. So diin man taon ang bata ana, tan-aw lang ang bata in taon kasama Jane? Nagtanaw at ni Rufil apan doon natin nakuha pod nga impormasyon kay gani nga ato mangging nakita ang bata no nga ang iyahang sanina gid ato ni Rufil porting luuya tungod kay napuno pod sa dugo sa iyahang mama kay matud pa iyaha pa kining gigakos. Sus Ginoo ko kaluoy. Natin nakuha pod nga impormasyon nga medyo dunay sa madpod gamay or bagras ang kining maong bata ato ni Rufil pero dili gid siya mahinabi. Ang iyahang ragyong sulti sa iyahang mga iyaan ato ni Rufil ni action ra siya nga giana ang iyahang mama which means dunggab ato ni Rufil. So ni action lang og dunggab, ni action lang ang bata og dunggab, di pa sa makasulti. Action lang og dunggab. Maura gid ang iyahang na action ato ni Rufil nga giana ang iyahang mama kanang ni action siya nga gidunggab. Nya paghuman ato ni Rufil ni naog ang bata porting hilak dinhi mama. Maura gid ang iyahang. Okay, kini ang atong klarohon din ha kay naman ka na diha, wa man ni sila mag-ipon. Sa to pa, anaon lang, tuuron lang niya ng maong babae nga naa diha. Pero muuli ning lalaki sa iyang gipuy-an kung asa na magpuyo. Mao na naandan lang nila. So manag-uyab-uyab lang, pero mag-anahan lang kasama dyan, anha na po matug usahay. No, mo na but usa ka buwan na sila nga nagbuwag. Mga wala pay buwan ato ni Rufil matod sa igsuon wala pay buwan nga nagbuwag na di ay ni sila nya pero magbalik-balik ra ang laki tungod lagi sa kuan nga makipagbalik siya
Pero di naman gid ang biktima Attorney Rufil, di naman gid makipagbalik ang biktima tungod matod pagituuhan sa mga igsuon nga wag gyud ni sugot ang biktima Attorney Rufil base na trigger ang hunahuna ni ining maong lalaki mao tong nabuhat pud niya ang maong krimen Attorney Rufil nga na mao di hinungdan sa hinanaling kamatayon ni ining batanong babae Attorney Rufil. Kaluoy sa taon kasama Jane. Okay, mga unsang orasa kuno base sa mga witnesses. Pag anha kagabi ni anang maong babae na asa nagpuyo sa taas kauban sa iyang anak nga 6 years old, kini ni ang kanang lalaki na anad na lang sila nga bisan nagbuwag na tingali og kuani buwag balik ana siguro mo na nga kumpiyansa ra pod kana mga igsuon nga naa sa silong nagpuyo kasama Jane. Mga unsang orasa man, mga unsang orasa kuno kagabi iniabot na mga lalaki. Base sa atong nakahinabi din ni Attorney Rufil kay before manggod ni mauli ang babae din ni Attorney Rufil gikan siyang trabaho, dinhi siya mo diretso sa silong tungod kay diri man niya ibili ng iyahang anak. So ang katong lalaki po Attorney Rufil mura ganig na anda na lang pod nga musud ra pod diri sa silong nya kagabi isud pag sila matod pa dinhi sa sud sa silong Attorney Rufil kay sige sunod ang laki mga alas 7 pasado kay sige lagi gahangyo nga makipagbalik unsa man kunoy sala niya matod pa sige ga mo ay permi igawa sa baba sa mga lalaki Attorney Rufil nya tinga sila nga sa mga igsoon, abi sa mga igsoon nga na okay ra kay nahilom naman sila. Pag human sa katong dinhi sila sa silong Attorney Rufil, nisaka naman sila niya nahilom kay nanihapon. Nanihapon sila sa taas. Nya mga alas 2 na nila pasado sa kadlawon Attorney Rufil nadunggan ang katong babay. So nahilom sila to sa taas, mura og mingaw naman so nagtuot to mga igsoon sa ubos nga okay na, wala na problema. Pagka nadungog sila nga dunay duga nga nagkasakasal sa taas mga alas 2 na sa kadlawon. Alas 2 na pasado sa kadlawon Attorney Rufil niya mao na to ang ilahang naabtan wala na ang lalaki niya duguan na pod ang kaning maong babae nga si Lala. Mga unsang orasa man nila gisaka sa taas, nagduda na sila nga kuan. Unsang orasa naman lang sa taas sa kasama Jane. Nakabantay naman gud sila Attorney Rufil pag tingog na sa babay mga alas 2 gihapon sa pasado sa kadlawon mao tong gidali dayon og saka nila dinhi sa taas. Mga alas 2 sa Attorney Rufil nya mao na to matod pa Attorney Rufil nagago pamaning maong babay apan wa nagdugay lang pod nakabsan gid siya sa iyahang kinabuhi. Tungod sa iyang mga naangkon pod nga grabe kaayo nga mga samad Attorney Rufil gawas sa pagmartilyo gidunggab pag gid siya. Wala kontento Attorney Rufil margi siguro kinsa man ang iyang igsuon ang mga igsuon tanan sa kapila kabuk mga igsuon nga nakaadto sa taas ana dayon ang igsuon nga naa din ni Attorney Rufil ang kaming lucky nya bali naa man ni si naminyo naman pod Attorney Rufil so naa siya mga bayaw dinhi mao pod ang nakadungog ang ugangan pod sa igsuon diri nga lucky Attorney Rufil pero dili tanan niya igsuon nga naa dinhi. Okay, sa pagsaka nila sa taas unsa may ilang nakita nagago pa ilang gidadayon sa ospital? Matod sa Attorney Rufil na nawag sila og tabang sa barangay apan ang nakapait kay mao lagi to tungod sa kagrabe pud Attorney Rufil nga naangkon nga samad wala na gid intaw na tabang ning maong babay. Tungod sa kagrabe gyud kay daghan naman jud kaayo siyang samad nga naangkon na hinungdan nga pagbalik nila Attorney Rufil kay wala na gid ni si Lala. Wala gid siya kinabuhi Attorney Rufil mao tong gipaabot. So diha ra sa ilang balay nabugto ang kinabuhi nining Lala. Yes Attorney Rufil dinhi gid sa iyahang giabangan nga lawak. Ang bata in taon perting kasyak iya pang gigakos iyang mama kasama nga Jane. Gakos pa niya matod pa ang iyang mama Attorney Rufil gani nakita gid nato mismo kaganihang kadlawon kay kadlawon man gyud ni anhi pagkuha gid nato sa maong report nya nakita pud gid nato ang bata nga duguan iyahang sanina giilisan na lang gani sa dali-dali Attorney Rufil nya medyo naa pa siya sa state nga shock pag gid kayo siya Attorney Rufil dili pa gani siya maistorya. Mapando ra siya Attorney Rufil pero ang galutaw galutaw ang bata Attorney Rufil. Wa makatingog ang bata wa gani bisan nakahilak na lang kasama Jane. Naglutaw ang bata in taon sa iyang kuan mura og kanang tulala in taon kayo ang bata. Yes Attorney Rufil pagkita na to kaganiha nagtulala ang bata pero dunay nakadungog kaganiha Attorney Rufil nga ninaog ang bata gikan sa taas ni singgit og mama niya gahilak maura pang ilang nga dunggan. Nya nisuda yun ang bata dinhi sa kwarto sa silong, dinhi sa iyahang uyuan. Human ato wala na nakaistorya, medyo galutaw na gyud ang bata Attorney Rufil. Okay, so kining maong area nga Karita, unsa man ni kasama Jane, dapit ni sa may interior, dapit ni sa may DSWD, asa dapitan ni nga portion?
Dapit ni sa kaning City House gani Attorney Rufil. Okay. So nang mo nang iriyaha nga nakabingot ta sa una diha, na mo nang iriyaha. Dagan kita pare buyag dinhi nga mga naminaw Attorney Rufil nagkasakasa gid ang radyo dinhi. Kung ubay tag mga listeners, doon ni siya sa City Health nya. So doon lang gid siya nga bahin Attorney Rufil. Nagid siya sa tunga, interior gid siya. Oh. So medyo distansya siya sa highway nya. Ang mga kasagaran nga balay diri kay puro mga abangan pod. Nagtapok ra pod diri nga mga abangan Attorney Rufil. Sige. Kaya atong gisod sa karon kaya wala naman din ang patanglawas sa Attorney Rufil kay gidala naman sa foreignarya. Kaya dito ang mga kabanay Attorney Rufil gani ningaw na kaayo din sa dapit apan gihatagan lang gyapon natong pagtagad aron pud makahatag pa sa ato ang nakuha nga kompletong detalye mahitungod niining maong panghitabo nga usa ka 24 anyos na babae nga gipatay sa iyahang kanhi kuyab. Okay, standby dyan ha. Standby dyan, stipot niya sa dyan, stipot sa ato sa si Arnold Bustamante kaya surrender na. Kining maong lalaki karon nga maoy ni patay nini iyang uyab mga kaigalaan. Standby dyan, ako kang balikan ko totood sa crime scene ato sa si kasama Arnold Bustamante. Kay tuwa na mga higalas kapulisan ni surrender ang suspect pagpatay ining 24 anyos nga si Lala. Yes, kasama nga Arnold. DYHP. RMN Report. Sa mga Attorney Rufil, aron diri sa investigation room sa Mabolo Police Station, kining prime suspect sa kamatayon sa 24 anyos nga si Percy Pakulaba na taga Barangay Carretas sa Dakbay sa Subo. Di napalgan kini nga wa ni kinabuhi sulod sa kwarto diha sa may Barangay Carretas sa siyudad sa Subo. Mitahan siya karong nga buntag uban niya ang ihang kining kasi ka uban nimo Chan yung mga igsoon. Human sa Malive na Arnold, malive ko ikuan ko sa Arnold nga malive nga nato be. Nga sa asta sa kuan asta sa Facebook sa kuan nato. Check sa Arnold, check sa Arnold. Tanawa ko Arnold, kay aron nga ma-double Arnold, ma-live nato sa radio plus atong messenger ko Arnold. Okay kana. Okay, go ahead Arnold. Go ahead Arnold. Okay, messenger. So, mo ni siya. Mo ni si Christian. Paitan ng kalakiha, mga higala. Okay, yes, kasama Arnold. kasama Attorney Rufil, ato nga makauban ron si Christian. Si Attorney Rufil, imo makauban. Chan, nasi pangutana. Kasama Attorney Rufil. Hello, Chan. Christian. Attorney Rufil Banyok ni. Ngano imo man tong nahinaykan nimo to, imong gidunggab, gimartilyo na imong hinigugma, imong girlfriend? Nganong nahinaykan man sa maton nimo nganong imo manggidunggab o imong gimartilyo tong imong hinigugma? Tungod sa silos. Tungod sa silos. Yeah. Depende. Self-defense. Unsa? Self-defense. Self-defense. Okay. Nagtama Nagdana kadaan og martilyo dito day padong. Naraman to dito. Ana daan ang martilyo. Ang katong imong gigamit pagdunggab. Naapod to dito? Or imo tong daladaan? Bagasan? Christian. Tumulubag yung kapigawan damdan. Sakit imong dunggan. Dugan. Dughan. Nganong nagsilos man day ka Chan? Naday lain to siyang hinigugma pod si Kuan? Si Lala? Nganong nagsilos man ka Chan? Sige Nold, ikaw lang pangutana ko na Nold. Kaya basin og Kuan. Chan, pwede nito masaysay ni mo nga yato ka dito kay nag-anniversary mo? Ha? Actually, kasama Attorney Rufil, isaysay siya namo kanina di pa namang dugay nga ang tuyo niya pag-atod ko sa balay mag-celebrate silang mansapi kagahapon. Nagdagan isang buwak kasama Attorney Rufil apan pag-abot niya dito, wa na ni pasudla siya o gani yan na ning gibuwagan naman ni siya kasama Attorney Rufil sa kining biktima auto nga yang version namo nga giunhan ko siya pagtunggap
Mm. Kanya nailog niya ang kutsilyo. Pero ito, nailog niya mong kutsilyo? Chan? Chan, pwede niyo masaysay kung giunsa ka pagdunggap? Okay, di naging siya magplan ka sa mato na papel. Kuya. Unsa may nakaaghat niya nga ni surrender sa kanonol, mo lang na konsensya sa nol? Kaya na, anong ni-surrender man ka? Anong ni-surrender man ka, Chan? Anong ni-surrender man ka anong asa man ka nagtago after? Surrender mo ko. Dito sa? Asa man ka ni-surrender? Gusto ko na. Surrender. Ha? Ha? Asa ka ni-surrender? Nagsuon. Tayo mo kiksoon. Nasa gawas? Ang kulit mo. Okay. Gamit ba ka na? Kami kag-drugs? Drugs? Dili. Oo. Ha? Mo ko ibisyo. Wala ka. So, nadara yung kasi yung selos ginato. Dalaw sa kong kuha naman siya. Inutol. Depress ko. Hindi ako nung kailangan kasuriyan. Sige, Nol. Pero unsa man Ikaw na pangutanan, Nol. kadugay di uyab ni Ma'am Percy. Ha? Kailan na mo ka... Buwan. Bana ning pinan mo kabuan nga uyab. Di na ka mo storya? Okay. Ato ka sa... Igsuon ka sa mga Tolerofil kaya ang igsuon ani na sa gawas, no? Di kaysa mo storya dili ka sa mga Tolerofil kay ang iyang dughan, ang iyang mo. Nadiri ang kwan. Ma'am, pag-usap mo ka. Igsuon ka sa biktima? Biktima? O dili sa Christian. Igsuon ka na Christian? Asan na siya ni Surrender? Ako sa pasurinder. Ikaw na Amo man na sabat sa maison pasurinder namo kay nahitabo naman jud na pero ako pangod butaan jud nagpakata. Ito itong kiniya sa inyo. Ito itong kiniya. Anong nahimo niya? Wala ko na siya sa iyang pangunahon na. Wala daw ko na siya sa iyang pangunahon na. Mo to na itabo na niya. Asa na inyo hanapit? Sa Bandawi sir Balila. Balila Bandawi. Ito gaan niya kung sa pagpatay. Ang una daw ana sir kay pa-after siya, ang babae daw nagunit og kutsilyo daw ang yung gisulti. So pa-after sa babae gilabay daw ang buwak kay ang buwak para unta to sa iya ha. Kasi wasan ko kabaw sa ilang sa gipang buhat mamay insult na. Bukan na sa Maligaw. Dugay-dugay tataw sa section. Tataw sa section. Kag man sari ito kapon. O wala sung kabaw sa kay kanang babae di mo na matuan sa amo ha. Kasi background sa mga gamit ng drugs. Ako manghod wa siya na bisyo. Inom drugs wa na ibadak mo to. Sa mga kadak before. So naigugma na gini siya. Oo, igugma. So take yung mensahe pamilya sa napatay niya. Ako magduwang man ko sa kumanghod. Ako na lang mga distinct sa kumanghod pinabuhat na magunan sa to. So wala namin mahimo pero willing me mo help sa inyo ha. Kung sa man dyan inyo ang doing. So biniram mo po ito. Sige, salamat sa pangalan mo. Nol. Sa confirm ba, Nol, asa na trabaho? Asa na trabaho si Sky? Mandawi Foam. Mandawi Foam. Mandawi Foam sa mga Tolerofil. Oh, nya tinuod nga nagsilos kuno na. Sa imong nabawan, nagsilos kuno na siya? Actually, sir, nagsulti na siya, sir, na sa akong ate na nagbuwag na daw sila sa iyang lab. So, siya, nangandoy siya na malarga. Paon ito siya sa akong ate. So ako, nalingkamot sa ko na makuhaan ako siya visa para malarga. So sa katong wala pa na nahitabo ang pagpatay. Iganahan siya na mo ato sa gawan. Tabangan ka dito. Na-appointment na dito ako yung visa. Yung passport na yun. Nanay, passport. Wala pa na siya yung passport. Nag-appointment sa passport. Unsa may gibuwagan ko no? Sa may komedi lang gibuwagan?
wala sa kong kabalos. Di sa Victoria ni mo. Personal. Panagsanan ko na ako siya makita sa balay. Ako ba? Panagsanan lang ko makita sa balay kay ang trabaho ko, hospital, makeup artist ko. Kana siya, mabuna lang ko, nanaypan sa ko ang bag. Kay, iya mo ko tagaan, bag, kanang pan, kanang padong ko duty. Grabe, kinakabutan akong mangkot ko. Pero Saan ikaw putungon. man sa balay day? Ako, sir. Ikaw, Ako na ba? ako, mama. Kami tanan. Yan, ibang mama, magtungkan siya nga nagkabuwag siya sa uyam, pala. Dili man na, niya, sultian ako, mama. Pero kabalo mo nga uyam sila, ano ni... Wala siya ko kailan ng babae. Dito lang ako kailan na. Uyab sila pag itong sa TikTok lang. TikTok? Sa iyo mainti. Di ay? Pero sala. Taon na sa siya. Di man may good may labot sa pando sa relasyon. Wa din niya dan asan yung balay. Kung kabantayan na niya ito ng balay. Wa siya mo, kana istorya ba ka nga nasa uyam? Tunggan ko na nanas siya. Uyab. Pero sa ipagtanong ni mo, ano niya, kanang dali mo sa magkelot, dali mo sa masuko. Panakang ko sa ng tao sir, hilumon. But naman na siya na hilumon na. O kasuya na nasuko na. Kung talawan dyan na siya, sir, sa nanay mga kalamidad, linog ka ng bagyong pino, o mga katong kami ng mga bagyo na naabot. Muli na si balay, hindi siya katong, hindi siya kay muta. So, kung na ako, makatog na siya. Kaya ako masya patugod. Kaman mo. Ari siya, ari ko diri. Ano? Okay. Okay, Tornero Phil, ito si ang Isoon sa ni Christian Labares. Ako ay nagpatahan din sa Babono Police Station atong kurayan sa pag-istorya din. Pwede na yun balik kasi mga Tornero Phil. Ayala ipugos kung di mada og istorya pero mada gani ikala interview na nod karon nga mas duol nod. Pwede na ka mga istorya ni Tornero Phil? Okay, palipad na siya, Tornero Phil. At ano na din gustuhon ko ng ihang kagaling sa Rates yang kon sa nod nga kanang iya na dunggaban kay unsa to iya self defense ko no walag kuan nagsilo siya kasama Arnold. Unsa may ang gisilusan? Tornero Phil nga self-defense. Unsa may ang gisilusan day kuno na nailaing laki nga kuan unsa may ang gisilusan nga kuan man unsa man dili sa kadawat nga dunay anak tong babayhana? Tornero Phil, ang iyang storya primero nga kuan kining nagibuwagan na siya ani. Unya ang iyang pag-adto didto mao ang pagpakig-uli ba. Mag-uli unta sila kay mansarin nila na kagahapon 8 months nila unta kagahapon kasama Tornero Phil pero gibalibara na gid siya aning Fersi Pakulaba nga mag-uli sila sa lang relasyon. So dito na nagsugod ang kasuko kasama Tornero Phil nining maong suspitsado. Unya ang iyang version siya ang unang dunggab. Mao to nga nailog niya ang kutsilyo, niya nakuha niya ang martilyo na hinaykan niya kining maong biktima kasama Tornero Phil. Unsa mo nang kalakihag mo yung una di naman to magkasulti taong patay pero kanang dunay capacity o dunay kuan nga magdunggab na siya may nagsilos nod. Tinuod na kasama Tornero Phil. Ato galing nga gipangutan na unsa gisilusan, wa sa motug ana na unsa iyang gisilusan. Basta kay ang iyang tumong dito mao ang pag-celebrate nung silang mansari o makig-uli pero wa na mo balik niya o makigbalik niya ang mao nga biktima mao tong nahitabo ang panaglalis nilang duha o resulta sa kamatayon aning 24 anyos. Ato lang ning nanuntan kasama Tornero Phil kaya pa rin karon ang gagahimong investigasyon sa Mabuno Police Station o niya gikonsidera na kini karon sa Mabuno Police Station nga sulbad na ang maong krimen. Gikan diri sa Mabuno Police Station, Arnold Bustamante, Tatak Armet. Okay, salamat Arnold Bustamante sa mga report gikan sa Mabulo Police Station at balikan mahigala na ang karita dito sa crime scene no. Ang balay mga higala ni ining maong biktima in town. Tapos kasama Jane Gallardo o atong i-check mga higala pabalik na rin sa likod sa may City Health Department ato sa unahan no. Unsa man imporma silang panimalay? Naay mga silingan nga sikit-sikit ang sa silong naa ang mga igsuon. Wag isa kabantay day nga kuno nga atis na tabangot ato nila kay mingon kag pila kasamad. Basin pagdunggab pag primero wa pa matimano matabang paunta ba? Wa ba ka makatingog na unsa ba kang hitabua or nakatingog wa mabati at balikan may unsay sitwasyon gud sa balay niini mga orasa.
Kay muraman og nahilom man kuno kalit pagkagabi eh. Unsa man to nagkasnabot sa kadali niya nahilom? Kay pag alas 2 naman ibalik og linagubo. Paita no? Ato balikan sa kasaman Jane Gallardo ni mga nining sitwasyon na be. Yes, kasaman Jane. DYHP. RMN Report. Yes, Sir Radyoman, Attorney Rufil, atong ipakita gid no mismo Attorney Rufil kay gikuha naman diri ang police line, ang yellow police line Attorney Rufil. So pwede na nato pod nga masaka ang kining kwarto gid Attorney Rufil. Okay, tanaw ha, ipakita na to be gamay lang. Establishing shot sa kadali at klase gamay para makita na to. Mao ni ang balay. Okay, sakto na Jane. So mao ni balay. Attorney Rufil, dos indanas pero kana ra ganing kuan ra nga plywood. Made of light materials. Made of light materials. Okay. Yes, Attorney Rufil. So, sa ubos ni dunay duha ka portahan Attorney Rufil. Okay, ang mga silingan sikit ra kaayo pod kasaman Jane. Dili makabati ang masilingan, no? Sikit ra gid kaayo Attorney Rufil gadi kung atong kung ato ta sa taas makuhit ra pod nato ang pikas balay. Inana ka sikit ang mga balay dinhi Attorney Rufil. Gani mura ra gani ni sila sumpot-sumpot. Mura gi extension na lang Attorney Rufil batungod sa kasikit sa mga balay diri. Nakasagaran abangan ni diri pod ma'am. O kani sa balay. O kani ko ano siya ownership na dinhi tag iya pero lagi ni sa nagiya. Kani inyo ha kay abangan gid ni. Sa ubos nga bahin ma'am pila ka kwarto. Kuan sila tulo ka kwarto, tulo pod sa taas. Tulo sa taas. So tulo ang kwarto ani Attorney Rufil. Samot na, tulo ka kwarto sa silong, tulo sa taas, ato pa kadto si Percy nag-abang to usa ka kwarto lang kasaman Jane. Yes, nag-abang sa usa ka kwarto Attorney Rufil pero naa siya sa taas. Okay, ang mga tapad nga kwarto wa gid kabantay anang hitabua nga dunay naglinagubo dunay ni kuan no, nay mga tapad nga kwarto kay understand kini made of light materials. Sa to pa kanang pikas kwarto makabati na unsay nilagubo sa pikas. Ma'am, pero ato higayon na ma'am, dunay mga tao ang pikas kwarto sa taas. Wasan ko kahibaw, trabaho man guni kani nga side road, trabaho man ni siya sa Robinson. Wako kibaw diha ba to siya nya ang gambana trabaho pod kusrak abot ako. So talag sara pod agdan nga dunay tao. Okay. Trabaho sa dito construction. Ba't kanang tulo ka kwarto sa taas, pulos dunay nagpuyo kasaman Jane usa niya na si Percy or naay kwartong bakante or pulos gina puno kanang mga kwarto sa taas. Ang tulo ka kwarto sa taas Attorney Rufil dunag mga nag-abang. Okay. Pero wala lang sila kahibaw ni atong higayuna nga duna bay mga tao katong pagkahitabo sa insidente Attorney Rufil. Okay, ang makita na to din hatanawa ragod made of light materials mo nag-amakan naman gani na. So kung unsay mahitabo sa pikas kwarto dunay maglinagubo sa pikas, mabati po sa pikas nga kwarto. Tinuod gid Attorney Rufil, madungog ra gid kaayo tungod kay usara ka plywood ang ilahang division gani Attorney Rufil. So madungog ra gid kaayo kung in kaso dunay nahitabo pero ang kaning nasa silong Attorney Rufil mga lagubo ra gid ang ilahang nadunggan. Niabi ra nila na okay ra gid Attorney Rufil kay medyo nahilo man gud sila paghuman og kanihapon. Nausban lang gid sa Attorney Rufil sa mga alas 2 na sa kadlawon. So kung mansari nila kagahapon, mianha ang maong lalaki, tinuod na nga nagdakon og buwak ka kasaman Jane. Matod pa og buwak. Nadri ang buwak sa taas, ma'am. Agilabay na. Matod pa Attorney Rufil nagdaog buwak. Gawa sa buwak Attorney Rufil duna pa di ay pud ni inagidala nga mga pagkaon nagikan ko sa usa ka ilang fast food chain. Kaya na mo lagi panihapon pero kung sakto na to Attorney Rufil, gamay lang. Sige, sakto ta. Gamay lang, sakto na. So duha ka pultahan, ang pikas ka pultahan asa man ni padong lahi ning ako na. Ang pikas pultahan. Kung magatubang gid sa ilahang giabangan Attorney Rufil, ang wala nga bahin nga portahan, mao ni ang portahan paingon sa tulo ka kwarto nga naa sa silong. Okay. So lain ang pultahan po sa taas. Lain ang portahan sa taas. Okay. Nay usa ka portahan Attorney Rufil nga naa sa atong tuo, pero nasa hagdanan. Padung man siya sa taas. Padung man siya sa taas Attorney Rufil. So inani ang iyahang turma. Mona no. Okay. Pila man ka ang na be, pila ka ang be? Ako na ipha ko no. 2, 3, 4, 5, 6 sa dili pa takabot sa babaw Attorney Rufil. Sige ko no. Mubo, so mosaka ta, unom ka ang Attorney Rufil sa dili pa ta makasaka. Okay. Nya igabot na sa babaw gid nga bahin Attorney Rufil, doon na tayo makita nga bintana nga gamay, nice space nga gamay din nga Attorney Rufil, ilahang tumbanan. Nya una na
musugat kaning portahan sa usa ka kwarto nga karon sirado. Okay, kanang kwarto ha dili na mao natunga ni ang kwarto ni Lala or naa sa pikas daplin. Mahimong natunga siya Attorney Rufil Sus, natunga pa gyud. Mao ni ang kwarto nga walay tao. Okay. Nay usa ka kwarto. Isa gamay lang. Kanang kwarto ha walay tao but unsa man naay nag-abang apan ang tao ana nanarbaho karon or wa gyud nag-abang ana mo nang way tao. Ni tao Attorney Rufil apan sa atong nahibaw-an trabaho. Trabaho. Abang ni Ilo. Okay. Sa kwarto Attorney Rufil doon sa hagdanan sirado po pero dunay nag-abang binhi. Mao ni ang atbang sa usa ka kwarto nga walay tao. Okay. Sa gamay lang ha. Atong gi picture out ron. Sa patulo ka kwarto sa taas, nag-atbang da ining kwarto ha. Kanang unang kwarto nga nakita nato atbang gyud tumbok sa hagdanan. Unya, ang atbang ni ana, lain pod nga kwarto kasaman Jane. Naatong kwarto ang atbang ni Amy Attorney Rufil. Okay. Wa ko'y tao kanang atbang. Dunay tao pero dunay gaabang. Duna po'y gaabang. Okay. Trabaho lang Attorney Rufil. Okay, ang sunod anang kwarto kanang tumbok sa hagdanan, ang sunod ana mao na ang kwarto ni Lala. Mauni ang kwarto ni Lala Attorney Rufil. Okay, sige, gamay lang ha. Okay, atong lilion ka ng kwarto para may bawaan tuon sa gyud ang sitwasyon. Ato sa tagag pagtagad mahigala balikan sa nato mga kaigalan sa kasaman Jane Gallardo kay ato sa susihon gyud ning kwarto to na misaka nas kasaman Jane sa maong panimalay, medyo made of light materials, matingala kaso tapad ning kwarto duha ka kwarto tapad, ang usa ka kwarto tuas at bang. But naa mo sa taas, dunay maglinagubo diha. Madungog ra man na kay labi na kung ang pikas kwarto, ang adjacent nga kwarto day made of light materials man na may maghalo block na. May magsiminto na. So kini mga higala malagmit atong tanawon na gud ha, kini maong bongbong, malagmit. Basig gibutangan na gani nag-amakan pod. So mabati nimo sa pikas kung unsay mga panghitabo ngano man na wa gyud nagkatabang. Ang sa silong mausad, no? Pero pinaka duol gyud ang tapad nga kwarto. Ato balikan sa kasamaan Jane Gallardo sa dugang report bay katong susihon may galaon sa ning sitwasyon sa Rome. Yes, kasamaan Jane. DYHP RMN Report. Jaman Attorney Rufil, balik gihapon ta diri sa Barangay Careta diin nanagita mismo sa atbang ni ining portahan sa kwarto ni alias Lala Attorney Rufil, ang 24 anyos nga babae nga gipatay sa iyahang kanhi uyab. So nasa patunga Attorney Rufil ang iyahang kwarto. Okay. So ang hitabo dai nini tulo ka kwarto di sa taas Jane. Correct ba ko Jane? Saka nimo na itumbok nga kwarto ang nag-abang ana naay nag-abang sa pikas pod ang atbang naapoy nag-abang unya tapad anang kwarto nga tumbok sa hagdanan mo nay kwarto ni Lala. Yes, Attorney Rufil, sakto na. Bali, naagid siya mismo sa tunga. Natunga gid siya sa duha ka kwarto, Attorney Rufil. So karon atong gisusik, gianhi gid nato mismo ang babaw, kaya para pod makita nato. Pero atong nakita, Attorney Rufil, dili ingin ana gid no kadako ang ilahang kwarto. Gamay lang kwarto. Gamay ra Attorney Rufil, kung ato ang ikuan, dako pa siguro na ang ato ang bus din ha. Or katunga sa ato ang bus ang gidakon sa iyahang kwarto. Mao na ang gidakon sa iyahang kwarto. Nakita gid nato dinhi Attorney Rufil ang katong gibutyag sa mga igsuon og sa suspect mismo ang buwak og ang chocolate nga iyahang gida. Napang buwak day? Na dinhi Attorney Rufil, gisud pagan ini og paper bag. Naapod tayo nakita din ni Attorney Rufil sa ilahang bintana nga nalabay na pod nga bouquet nga buwak Attorney Rufil. Dala pod ni adtong maong suspect pero dinisod sa iyang tanawa ko kana maong buwak nga gilabay unsa man buwak na nga para ihatag sa babae pandalaga ihatag nimo kung nagkatampuhan kasi mong uyab or kana manguyab pa ka mura mag unsa na dili buwak sa patay ka sa manjin or buwak yun na nga kanang ihatag yun sa babae. Buwak gid siya Attorney Rufil nga ihatag sa imong uyab sa imong minahal kay bukay man gid siya Attorney Rufil. Bukay day. Ama kadako nga buwak gyud apan nindot siya nga buwak kay gisud man gid siya bukay man gid kaayo siya pero karon gilabay gid aton hibaw-an gilabay dai ni dinhi sa ilahang bintana Attorney Rufil pero gawas na ining maong bukay napay nahabilin diri nga gisud og paper bag nga dunay chocolate pod ni Attorney Rufil niya na ay mga roses. Na ay roses Attorney Rufil nga tinuod, doon na po roses nga artificial lang. Nga gisud sa paper bag, nga gisangit lang gid ni sa iyang kwarto Attorney Rufil. So palihog lang pod ko og black and white if ever makita man gani Attorney Rufil kay doon na pa manggod tay nakita din nga mga dugo pasan sa atong mga naminaw sa pagkakaron. Sa black and white lang ang dugo.
So mauni ang kuan dunay paper bag isod ning maong buwak kasama Jane. Gisod Attorney Rufil og paper bag nga white. Nya gisangit lang niya. So sa paper bag Attorney Rufil, atong nakita diri kung maihap lang nato murag ubay-ubay gid ni mga 5 siguro ni katinuod nga roses Attorney Rufil. Nya duna po'y roses nga artificial lang. Nya kuan sa pungpong manggod sa Attorney Rufil. Nya gawa sa mga buwak, duna po'y chocolate nga usa ka pack. Oho, so chocolate Attorney Rufil. basin og naigo gid tingali na nahigugma gid tingali ni mong lalaki kasama Jane, di man basta-basta nga ni balik gyud sa diha, nagdaog buwak, lahi tong booking nga gida, napagibuwak sa kanang paper bag, do na pay chocolate kasama Jane, no? So nakigbalik gid ni mong lalaki kagabi, so kung mga alas 7 kagabi nagdungan panihapon kay nagdama nagpagkaon ni mong lalaki. Unya medyo mo nahilom na paghuman, so wa magdahom tong mga igsuon sa ubos nga unsang hitabo abasin nagkabalik na. Mao siguro yun ahuna sa mga igsuon. Mao ang ilahang pagtuo Attorney Rufil kay gikan sila sa silong, sige hangyo ang lalaki nga makipagbalik, nga sige pangutana unsay sala niya, dala ni iyang mga buwak Attorney Rufil kay makipagbalik gid siya sa maong biktima. Human sa ilang pag-istorya dito sa ubos Attorney Rufil, hisaka na sila matod pa dinhi sa taas kay na ni hapon. So nahog na nagdungan pa gid silang panihapon Attorney so Rufil. why magdahom mo kumpiyansa di siguro mga igsoon nagkabalik na tingali ron kay nagdungan magpangaon ya nagdagbuwak unya kini kuno babae lagi kuno kasama Jane dali man kuno mada kuno og nagaagbuwak og chocolate man kuno mada dayon ba nga og kininuod ning lalaki. So nagtuo siguro nga inana nga okay na. Mao siguro pagtuo sa mga igsoon man ang kumpiyansa kay sila kasama Jane. Makugang na lang gid sila Attorney Rufil nga mao na ni ilahang naabtan. Ang problema karon ay gamay lang kisa may naglabay anang buwak kay kung panalitan ang pag-investigate ganina mo na naglabay lahi na nga butang pero kung ang babae gabi mo naglabay that's another story. Kay ma-insulto man po na kayo nga maghatag kag buwak kay labay imong buwak labi pag makakita ka nga gilabay. Matod sa Attorney Rufil sa ato ang nahibawan, ang babae gyud ang naglabay tungod kay giuli man gud unta niya sa suspect kay di na lagi siya makipagbalik. So it's sa bintana Attorney Rufil pero sa atong nasayran ni adtong December 4 Attorney Rufil nagdala pud ni buwak ang maong lalaki kay makipagbalik. So sige siya balik-balik dinhi pero di naman gid mosugot ang babae Attorney Rufil. Sige lang gid siya og pamugos. Dili na makit ang babae. So ang iyahang pamaagi magdala siya chocolate, magdala siya buwak sa tumbong Attorney Rufil nga balikan siya sa maong babae. Pero ang babae namang gyud ang nagdumili Attorney Rufil. So gusto sa babae nga iuli tanan nga gamit nga nahabilin diri sa maong laki, ang buwak nga gipanghatag, gusto nga ibalik sa maong babae. Kaya di na gid siya ako iyahang uyab Attorney Rufil. So bas mo na nagsilos ni maong lalaki. Usa man pero wa pa kuno makauyab og lain kining maong babae unsa may nahitabo kuno din ha. Kay ngano nagsilos man ni si Kuan kining Christian. Matod sa atong nahibawan Attorney Rufil, walay laing uyab ning maong babae tungod kay wa pa man puy usa ka buwan nga nagbuwag ni sila niya. Ang kakuanan na Attorney Rufil, bisan og buwag pa, magbalik-balik man gid gihapon ang laki. Dili, bisan buwag na. Pero ang kaning mga igsuon nga naa sa silong Attorney Rufil, mga pila ka adlaw ang milabay, straight gyud tulo ka gabi, sige na ni sila away. Ya maglagubura, ang ilang madunggan Attorney Rufil, maglagubura, pero dili sila ganahan nga makisawsaw gani Attorney Rufil sa away ni ining maong duha. So murag nahog nga normal na lang sa ilaha Attorney Rufil nga makadungog sila og mga lagubugikan dinhi sa taas. Sus Ginoo ko. Normal ra nga ma-okay ra, nya usay maulian na, nya mao nang wa gid sila gadahom nga inani gid ay ang mahitabo kay hilumon man tong katong maong laki Attorney Rufil matud pa sa mga nakaila diri nga mga igsuon. Unsa man dunay bintana diha kasama Jeno? Asa man ang bintana ana padong sa likod nga bahin sa panimalay or padong sa kilid? Asa man napita? Kung musaka ta Attorney Rufil gikan sa hagdanan, una na tamakitan katong usa ka sirado nga kwarto. Dunay usa ka bintana atbang sa kwarto ni Lala, usa ka bintana nasa sa kilid nga bahin. Pero mo ari sa tatubang sa kwarto ni Lala, doon na pud siya usa ka bintana, kilid pud siya Attorney Rufil sa kwarto, sa kaning balay. Lugar kanang maong kwarto, anha ra sila mga tulog, unya nara pa lamisa gamay nga anha sila mga on. Yes, sakto na Attorney Rufil. Kana ang atong nakita din hinara dari ilang lutuanan, ilahang butanganan og plato. So diri ra pud sila mangaon. Okay, asaha basig dunay dugo names, abtikla names kay basig dunay dugo. Ato lang i black and white kung dunay dugo. But mao ni ang sitwasyon sa kwarto. Kasama nga Jane.
kung makita gid nato din ni Atty. Rufil no, grabe ang kagubot sa kwarto ni ining maong nga lala, wa na nagadimao ang iyang mga floor mat gani Atty. Rufil, nangagisi na. Ang iyang mga gamit gikan sa iyang sudlanan sa iyang sanina, matawag na to nig urukan, wa na nagkadimao, nangahabwa na Atty. Rufil. So doon na electric fan sa taas, nga murag ceiling fan. Dunay ceiling fan Atty. Rufil sa babaw. Nga mo'y naghatag ko og hangin nila diri kay medyo ug kung magdugay po diri Atty. Rufil alingiing naman. Kaya mas duol man sila sa atop Atty. Rufil. So doon na sila usa ka ceiling fan dinhi sa babaw nya. Puno pud ni sa ilahang mga gamit sa iyahang anak ug kang lala Atty. Rufil. Mao ni ang porma karon diri ang ilang mga higdaanan na iyang mga unlan Atty. Rufil. Sa to pa dunay sign of struggle. Anang panahon na kasaman Jane, dunay sign of struggle kay nagkagubot man ang naa diha. Yes, Atty. Rufil, makita gid nato no kung atong disusi man gid nato dinhi sa area, makita gid nato nga dunay gid sign sa pag-struggle. Unsa man ang iyang higdaanan? Kanang maghigda sila sa sahog lang or dunay kama sila, magtapad sila sa bata og higda or unsa may ilang kalaki diha? Sa Saugra Atty. Rufil bari murag naalang sila gamay nga banig, mao ra ilahang nga higdaan nya. Doon na sila poy mga unlan nga karon nagkaguliyang na, pero atong nabantayan Atty. Rufil na ukab man ni ang kining portahan sa ilahang kwarto. So ang gidudahan sa mga pagtungod or kabanay dinhi nga nasa silong Atty. Rufil, mao to ang nilagubo dihang niikyas na katong maong laki. Nga ang ilang gituhuan nga tungod sa kadali-dali Atty. Rufil na ukab naman ni ilahang portahan. Mao ni ang ilang portahan wala na siya gaung-ung gid Atty. Rufil. So bukas na or open na gid kaayo dinhi. Gipadapling lang ning maong portahan Atty. Rufil, pero matud sa mga kabanay nga ilaha lang usa ning i-close samtang magkuan pa sila kanang mag-process pa pud sila sa patang lawas ni Lala. Pero mao na ang atong nakita din sa pagsusi gid Atty. Rufil nga bisan pa man og kanang walay tao dinhi sa ihang tapad sa kwarto, madungog ra gyud Atty. Rufil. Madungog ra gyud in kaso kung ang nakakuan lang gid Atty. Rufil, walay nakadungog nga misinggit og tabang si Lala. Wala na ni singgit og tabang, ang nadungog ra gyud nila nga nagtingkit siya. Nga nakasakit ta gyud to sa iyang nabati Atty. Rufil, labi nadukdok siya nya, nagdunggaban pa gyud siya. Pero wala sila nadunggan nga nangayo ni og tabang. Mo nagtalisod na gyud Atty. Rufil. Basig wa gyud tingali katingog taon kasaman Jane, basig na ang timano dayon pagdunggab or baka pagmartilyo, kapila man kasama dinunggaban ko no sa initial nga investigation sa kapulisan, pila kasama dinunggaban sa lawas o pila kadukdok sa martilyo ang ulo? Ang atong nakuha Atty. Rufil kay usa ang dinukdukan sa iyang ulo. Doon na siya dinunggaban, wala mi butya gid ang ato ang sakop sa soko kaganiya kung pila ka buok kay gisusi pa man nila. Pero nay usa ka dinunggaban Atty. Rufil nga grabe kalawm. May usa sa mga hinungdan pod matud pa, pero Atty. Rufil, ang pagsaka din sa unang nakasaka din Atty. Rufil bali ugangan sa igsuon ani ni Lala. Nagagu pa man si Lala Atty. Rufil pagsaka nila. Nagagu pa ni ang maong biktima nya nigtingit pa sa kasakit, pero pagtawag nila og tabang sa barangay, pagbalik nila Atty. Rufil, mao na to nakadsa na siya sa kinabuhi. Mao na lang to ilang naabdan diri nga nag-agu pa unta, pero tungod sa karatol Atty. Rufil, nanawag pa unta sila og tabang kay namay ambulance ang barangay. May ambulance Atty. Rufil kay mao pud unta ang pakwaon nila diri kay naratol gid sila pag-ayo dihang nakita nila si Lala nga duguan na gid kaayo. Pero pagbalik nila nakabsan man hinuon sa kinabuhi tungod pud siguro sa kagrabe gid Atty. Rufil. Kining babayhana Jane, medyo kuan man kuno pod kanang taas kuno 6 appeal di ini. Mao siguro nga gusto gyud makigbalik ni mga lalaki. Asa man to picture ani kasamang names ba ati pakita. So maoning babayhana, may kuan may itsura pang babayhana di ay. May itsura ni babayhana. Oh? Maoni. May itsura ni babayhana di 24 anyos mga kagalaan. Kini si Lala, so maoday ni kasaman Jane nga medyo gusto siya makigbalik o nya di na makigbalik ni kon kay gwapa man ni babayhana di ay. Maagid siya barog gid Atty. Rufil, maagid gid siya og sura pod kining maong biktima gyud, maos pod siguro nga in love gyud kaayo siguro ang iyahang uyab Atty. Rufil. Medyo seksihon pod ni babayhana, no? Mao gyud gugmag mayo ning maong kwan kay kwan man kana na ang tanawa, kay susminya lang ganidaan, approve man dayon nga kon gyud seksihon.
Agi talo ni kato katawa mahigala kay medyo ngidless pag mga balita agon. Kaya natag dispensa mga sukiting paminao. Siya approve, thumbs up kinood. May gwapa ba? Gwapa in fairness ha. Gwapa, puti, may medyo pution, anya medyo sexy kini mga babae. So mao ni nga kuan gusto makigbalik ni kuan. Okay. Proceed ka kasama Jane. Yes, ito ni Rofil, pero mauna, no, ang kahimtang karon dinhi sa maong giabangan ni alias Lala. Pero sa pagkakaroon, kay anaa pa sila ito ni Rofil sa porinarya, kaya giprocess pa pod ang mga papeles para pod sa paghaya ni ining maong biktima apan wala pa pod nato nasayran kung unsa ilang paagi asa baka ni nila ihaya Attorney Rofil dinhi ba sa ilang kapilya o dinhi ba sa ilang giabangan, pero kung ato makita dinhi gud sa ilang giabangan Attorney Rofil gamay jud kayo og lugar. So mao na ang ilang nasabutan pod nya nagpasalamat pod gid sila Attorney Rofil nga pinaagi pod sa ato ang programa karong buntag straight to the point Attorney Rofil, naibaw-an nila nga nitahan di ay ang maong suspect. Maulang gid ilahang gipa salamat Attorney Rofil kay singgit gid nila hustisya. So karon medyo murag lisod man para nila dawaton Attorney Rofil ang maong panghitabo nga kalit nga kamatayo ni Lala apan nagpasalamat lang pod sila sa pikas bahin nga nadakpan pod ang maong suspect sa maong panghitabo. Kaluoy taon sa anak nga 6 years old, kasaman Jane. Adto na ni mapuyo taon sa iyang kuan aning kalakiha, sa iyang mga tiya. Pero ang amahan ni matawa po ni kuhaon na siguro sa amahan ng tatingali ni. Ganiha Attorney Rofil, dunhigid ang amahan sa bata. Dinhi ang amahan sa bata Attorney Rofil. 6 years sila nga gapuyo unta ni ining maong kaning biktima o katong una niya nga kapuyo apan tungod pod sa away-away Attorney Rofil mga usa ka tuig na pod sila nga buwag. So sa ganiha Attorney Rofil gigakos gid sa amahan ang iyahang anak. So suod ra pod kaayo ang bata Attorney Rofil, siya ra pod ang nag-comfort ganiha sa iyahang anak tungod kay di pa man gid maistorya ang bata. So hinay-hinayan lang gid nila Attorney Rofil tungod kay siya gid mismo nakakita sa panghitabo kung giunsa gid ang iyahang kinahanglan ni nga ipaubos og stress debriefing ning bataa. Makatabang sa Idol Boy kay Idol Mikey ani o ato mga taga DSWD siguro atong patabangon ani nga kon kay di lalim ng 6 years old pagkakita kang imong mama gipatay din oy. Sus Ginoo ko. Tinuod gid na Attorney Rofil pero maupod na ang ato ang gi-advise atong giingon gyud sa mga uyuan dinhi Attorney Rofil nga kung mahimo pwede mo duol gyud sa DS Attorney Rofil para matagaan pero pagtagad ang maong bata kay medyo naa pa gid siya sa kwan lutaw pa gid kaayo ang bata Attorney Rofil. Gani ka ganiha ni nasudlan nato dito sa ubos nga kwarto Attorney Rofil ni uk gid siya sa kilid nga bahin sa kwarto sa iyahang uyuan tungod sa kahadlok. Kaluoy taon. Ang bata. So mao na para advice Attorney Rofil nga mapaubos po ni sa stress debriefing ang maong bataa. Pero karon kay ana pa man sa uyuan niya samtang nag-process po ang ubang kabanay Attorney Rofil sa paghaya ni ining maong biktima. Kinahanglan nga kuan jud mo ni lain nga kuan ha sitwasyon og inana magkahinigog maay og di na gani magbuwag lisod kay na mahinaykan anak Jane og magbuwag-buwag na magsilos pa di ay sus mo ni sitwasyon ng lisod kayo. Ano resulta ani na hinuon? Lisod gid kaayo Attorney Rofil wata kahibaw nga obsessed gid kaayo ang laki. Iyang dili sayop ang mahigugma Attorney Rofil kahibaw gid tayo nga dili tinuod gyud na. Correct ka Dili sayop ang dyan. mahigugma. Dili sayop ang mahigugma apan kung masobraan na dinha na dunay sayop Attorney Rofil nga masangpot na gyud sa bati nga binuhatan. Ana mo na lisod. Attorney Rofil. Pero iya mang nagbuwag man sila pag primero ana unsa man kahinungdan nga nagbuwag basin og do na pa yung mga hinungdan o tamasayod. Nagbuwag niya kining mga babae basin ligon sa gig prinsipyo tingali once magbuwag na wa na gyud basig anak tingali ka sa Jane ba na may uban na ayan po sa mga igsuon Attorney Rofil kaya bisan giagi na nila og istorya unta nga magbalik kay okay ra man unta ang ilang na ilhan magud sa laki kay maayo ra niya hilumon apan ang babae man gyud Attorney Rofil di pa ta ka blame kay basig sige jud mismo ang nakailag gyud sa mga laki basig do na ko kung gid Attorney Rofil nga wa sa kauyon sumintra sayo pa di pa kay sila dugay iyahan na lang buhian mao di na lang gid Attorney Rofil nga makipagbalik sa mao gid ang iyahang desisyon apan na pugsanon man gid ang laki nga magipagbalik maong misangpot gid sa inaani nga brutal nga panghitabo gid Attorney Rofil nga mikalas gid og kinabuhi kuan na gini crime of passion gid kay gumikan naman kan ang lalaki nagdapa man gud nagpagkaon nagdapag buwak nagdapag chocolate so kining iya medyo nadagid sa igo gid panat ni Cupido gid kasama Jane. At tinuod gid na Attorney Rofil no pero nahisalaag pud gid siya
sa laing dalan na ni Rufil kay iyahang gugma mao man gyud tuklod pod sa iyaha nga magbuhat ni ining maong krimen. Mao na Mao nga- nakalisod. Di na po, wala po mamao ba? Nga nahigugma ka, o tinuod ka nahigugma ana, dili nimo buhaton ka na maong matang sa krimen. Doon na po drabay lain ato ni Rufil nga nasa una-huna ug di man lang gani ka maakua, way makaangkon sa imuha. Oh, mo na kuyaw sa nay nana. Kuyaw Oo. kaayo gid ato ni Rufil no. Mao nang ay opener pod in town ni sa mga kabatan-unan unta ato ni Oo. Rufil nga mag-amping gid sa pagpili kana mag-amping sa pagpili ato ni Rufil. Amping yun. But so far ato ni Rufil mao gid na ang kinatibuk ang detalye nga atong nakuha mahitungod aning 24 anyos nga babay nga gipatay sa iyahang kanhi nga uyab. Nga naa karon mitahan na sa kapulisan ang maong suspect samtang giprocess pa pod ang mga papel ni inimong biktima sa iyahang paghaya dinhi sa maong dapit. Ato ni Rufil nagika na lang dinhi sa Barangay Careta ning Dakbayan sa Subo kauban ako sa tong RMN Patrol atong speed pilot Radyoman Jesse Sumampong. Ako sa banginyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP. Tatak, RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1.